Maayong adlaw mga kadang. So maayong adlaw din, grabe ka init no. So nagsakay ko og motor ana, pero unsa na siya, Grab o kuan? Di ba dili na siya Grab. Ako nang Omega akong gisaktan kay padulong mi sa malayong dapit kay manghamal. Actually manguan may ana memesta mi ana sa Baybay Kamagi, Barangay Tomas Kabili. Kay sa tinuod lang kada tuig jud ko diri mamesta no. Dili pwede mo absent kay mo gyud ni ako gitiman ano kay naka-remember ko atong aging tuig na mesta mi diri daghan kay may gipamputos nga nakakita pa ang tagtungod. Dayon ka ako gina siya gidani ang akong Omega no, dili na siya Grab rider ha, ako nang Omega gyud nga ako na siya gidamay kay atong last year first time yang nakauban lingaw kaayo siya kay giganahan sa kay daghan kunog mga kuan daghang balay nga masakaan no, nakaupat mi ka balay adto na mi kabutangan sa amuhang gipangkaon. Dayon ganahan pud siya kay nahupok pud siya adto na tayo ambutan karon mahupok pa gyud mi ani ug naabay mga tumar didto kay mao gani mo ang kuan amo ang paborito. Ang Ginoo ko. Actually nag-shortcut ra gyud mig agi anino kay kanang traffic mo gud sa ay tinapart kay naigibakbak dito nga highway. So grabe gyud ka traffic mo nang nagkuan mi nang shortcut ra gyud mi kay para dali mi kaabot no. O naa na mi diha dapit sa Tubod, dayon dool na siya sa Robinson. So nagdali-dali na gyud mi ana kay gisigi na gyud mig tawagan og asa na mi kay nagsugod na daw ang pangan kay ang lechon. Ang solilitsyon gyud akong giapas ana ano kay ano tigay na kaayo mi wala ka og lechon since na humanang ang fiesta diri sa among lugar no ug sa diyang hapit na mi nawalaan kay to duha ka buok Petron di ay diri kay akong na remember kilid sa Petron mo agi so dira mi dili day mao kay padulong day na og kuan terminal man ata ni pero niliko mi kay dili mao ang dalan ug sa dihang nagpadayon mi og among gihinay-hinay og pangita ang agianan kung asa gyud dapita diri sa Petron pero nakakuan mi nga unahan pa gyud ay dapita so paita ani mga sayta oy nga mawalaan ta oy sa dihang diri sa unahan na part diri ra di ay siya nga Petron agiun no kanang naay ni gawas nga jeep dira di ay. Uy nabuang gisapot ang ako ang Omega kay asa gyud daw agiun nga grabe ra ba gyud ka init no. Niinit gyud itawon yang ulo kay kanang wala pud siya pamahaw gigutom pud daw siya ko dito ra ta mangaon kay kuan kanang manang pag-abot ato tupangan diretso no. Ug wala ra nagdugay no so naghukad na jud ko o di ba lechon mao na gyud akong gi-craving no mo gyud akong kaunon o di ba wala gyud nagdugay nakakaon ra gyud din tawon ang mga bayot nga gutom. Gutom sa pagmamahal, gutom sa lechon. So maorat to, daghang salamat maorat to akong bangbuang nga video karong adlaw.